Aw di ara. Ta busagal. Nautuhan na ka busagal. Tuan na. Sige pagsuroy. Tanawa. Unsa na oras alas 12 na oh. Was kagulingon oh. Gisol gyud ang helmet kay bong di masigo. Suoton mo kay mulakaw. Kanis busagal gyud eh. Ay busagal. Dara. Kanis busagal padung na siya kuan Northern Star. Northern Star ay si Mega Mall. Mo na siya kay mag mini grocery mo kuno ni siya. Schedule mo kuno niya kay wala mo kuno siya kuan, wala siya konsumo ba. Mo na yang ganahan mag mini grocery self by self. Approaching na siya. Galakaw ni siya, oh, static na siya. Mura gi-reflex gikan pero why nail cutter na siya. Mo nang gamidyas. Kuya wa kay busagal ay. Adara. Approaching na adahan lang labay pero way pakila busagal. Gahi ko na. Grabe ko na sa busagal. Di ko na pudutlan. Oh, awa na raw. Si street na. Way hunong-hunong. Approaching busagal sa Ice Amy Gemol. Garahan busagal. Blah, blah, blah. Dara. Dara. Gada nagbasket. Sturdy kay na. Sige pa naglipong-lipong pero okay ra. Mangil-mangil man na. Sightseeing kayo. Dara. Wow. Busagal. Kamao gid busagal mulihay oy. Nga naman na. Nga biyan ang lahi ni busagal mulihay gyud nas mga temptasyon. Balag sturdy ka diha. Wa kay tarong tog. Imo na problema. Dara busagal oh. Kamao gid oh, mubangga gid ka oh. Ayaw si gara-gara busagal. Kay atong kuan, ang atong suki dire, ang atong tuyo sa dire, mag mini grocery. Dili mamangga. Oh. Dili ka mamangga, bawal na. Bawal na sa atong traffic rules di kay makuan ta, makapiso ta lang pormaha. Asa kay busagal oh, musuksok yung traffic. Mo ni ganahan niya. Traffic invaders. Kuyawa. Busagal. Dara busagal. Usa kay stop, first stop niya. Mo na first stop. Mo na first stop niya. Milk. Mo na iyang kuan, mo na iyang kining kanang maintenance sa iyang blood pressure, blood sugar ba? Blood sugar ni mo na iyang ganahan. Dara. Daras busagal ay. Wana, full basket. Mo na iyang menu guys. Presto with gatas o kanang kala mo na bagong milk niya. Iyan ang timplahon ka na morning para na siya energy ba. Iyan ang isagol ituslob din niya ang presto. Krabiya butakilid busagal. Uy busagal ay sigligi niya. Ay makabangga kas mga biplop. Dara. Cashier time. Number 10 na siya. Ganahan na siyang number 10 kay nga naman buwag manggod 1 og 0. Dara. Gutom sa busagal. Waffle time. Kuyawa busagal. Mili pa. Wa dito pamahaw kay udto naman na makamata. Mirisi ka busagal. Dara. Lingi pa siya. Thirsty. Pasabot ana. Healthy living ka. Kaya mao ka busagal. Mo na akong ganahan yung busagal. Pero aside from that, di ka pwede busagal. Lahat ng tao. Napay mga bini babes diri di manghawa. Hoy, hawa mo diha. Di sige garang-harang gini mo busagal. Sige laman, inaana mo na siya kay sexy mo na sila. Mo na gitawag og chill ba, chill sa mall. Mega Mall chill. Kuyawa. Dara, nakalusot tas busagal. Bahala na busagal. Importante ni hawa ka kay isabukan ka kay daghang kay people. Busagal. Introvert di ay. Shy type mo sa busagal good. Mora to. Bye.